malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni CB o ni Dr. Iris, kini si Leo Lastimosa, gikan diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, sa lain natong sugilanon na naguluhan og periodista. Atong isgutan karong hapuna, ang tanan ako na hinungduman ng mga periodista sa Subo. Sa pagsugod nako sa pagbasa og mga newspapers, hangtod nakasod nako sa media, myself, o hangtod ako mismo nahimo na sang periodista, nahimong kolumnista sa nagkalilain ng mga pamantalaan o mga newspapers din sa Subo. Na of course, sama sa naanda nato ng mga asoy, I'm sure daghan kong makalimtan, daghan kong mataligamaan. Ang akong panghinauton nga, ang tanan ako mahinulduman, akong i-relate ninyo karong hapon, iyawat na lang makaangkon ta sa kinatabukan ng hulagway sa evolution sa print media. Dinis ato sa Subo, unsay mga kausaban nga nahitabo, unsay kalainan kaniadto o karon sa print media dinis ato sa Subo. Ako naman tagbuot din ni Subo, pero dugay mangulong ko niabot din ni Subo. Niabot ko din ni Subo high school na ko. So third year, fourth year high school na ko diya sa Talisay Malayan Academy. Sa dihang nagsunod ko sa print media sa Subo. Akong naabtan, upat ka newspapers din sa Subo. Ang tulo pa, wapa tong, huwag ka siguro unsang upat akong naabtan ng newspapers. Ang Sunstar, ang Freeman, ang Republic News, o ang Visayan Herald. Ang Freeman, giduma ni Sir Juanito Habat, ang publisher si Sir Dudong Gulias, ang Sunstar, ang editor mao si Chiking Chares, o ang publisher si Sunny Garcia, na eventually nahimong transportation secretary. Ang Visayan Herald, ang publisher mo si Al Alinsog, isugay nga ni Sukol sa diktadurang Marcos. In fact, Visayan Herald sa tanang newspapers din sa Subo, mo isugay ni Sukol sa diktadurang Marcos. Ang editor adtong Visayan Herald, ako mahinogduman, silang Jerry Tundag ug kaubanan. Ang Republic News, ang publisher adto mao ang pamilyang Cuenco. Mga Cuenco adto na publikar sa Republic News, ang editor mao si Joe Lugarta. O I think ang iyang assistant editor si John Manalili, nga usa ka broadcaster. Kauban ni Indenita Cortez dalo sa una sa DYRE. O si John Manalili, at wala lang may sigutan, mo'y composer ining bantugan kayang kanta ni Imelda Papin nga naguluhan o bakit. Ang isip high school student, mubasa lang ko, igula ko mubasa sa mga newspapers. O niya, wag yun ko'y ideya kung saan paghimo ng newspaper, kung saan pag cover o mga balita. So, kuan lang ko nga ang mga newspapers, tinubdan sa mga balita, tinubdan sa kasayuran sa mga panghitabo din sa Subo, sama sa mga estasyon sa radio o sa telebisyon. Ang dynamic sa print media vis-a-vis broadcast media, wa pa ko'y kalibutan, anak. Sa akong basa-basa sa mga newspapers, nadapit ko sa pagtampo sa The Freeman. Kay, ang The Freeman, mura ba siya o guan? Kining open to contributions. So, nisuway ko o contribute sa The Freeman. Ug mo to'y introduction ako sa print media. Akong isuwatan sa akong first contribution, yellow pad paper. O niya, sinuwat lang. Ang akong sinuwatan sa una, minulde. Dili gani. Kanap itong sakto o capital o small letters. Minulde, so capital tanang ang akong suwat. O niya, gidawat ni Juanito Habat. Munod ako kay gugutan nga buton ni anhing Juanito Habat. Nga, maoy, nagsugod yun ako sa print media. Siya yun. Maoy, nihatag na ko pagdasig. Sa dihan, sunod akong contribution siya, ikaw man itong ni-contribute, no? Na taga-Talisay, sige ha, imong contribution. Aron nga, kay ba siya nga, estudyante pa ko sa Talisay Malayan Academy, pero iya kong gidasig. Kung mautoy, manang karon
kung makahatag mo encouragement sa mga batanon, please do. Dako kayo na o epekto ngadto sa mga bata na dasigon silang mga dagko, dasigon sila sa mga nanguna sa duyan, dasigon sila o mga veterano ng mga haligi sa industriya, sa pagsugod pa lang nila sa profesyon, dako kayo nag-epekto ngadto sa mga batanon. Katong Visayan Herald, ang ako nahibawaan, si Al Alinsog nga I think taga Mandawi City to si Al Alinsog kay naka-interview ko iya mga parinti karon din sa Mandawi ug sa Konsolasyon ingon isog gyud kuno to si Al Alinsog. Ug sa tanang publishers din sa Subo, siya rin isukol sa diktadurang Marcos. Kaniya to ang mga Gulia sa Freeman, ang mga Garcia sa Sunstar, ang mga Cuenco sa Republic News, di man sila musukol ni Marcos. Si Gulias, pinangga kayo ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. Si Cuenco, aliado sa mga Marcos. Ang mga Garcia, in fact, kanang Sunstar ang dungog-dungog ana, mao na ang tinuod nga tag-iya, dili ang mga Garcia, kundili si Anos Fonacher. Mausa sa mga cronies ni Marcos, mao tag-iya sa Cebu Plaza Hotel sa una, sa Tambuli Beach Resort, sa Argao Beach Club, ug uban pa ng mga dagko kayo, in fact, gi-confiscate, kung sa ito yung termino, gi-ilog sa Presidential Commission on Good Government about mga negosyo tungkol sa pagdudang ng mga cronies ni Marcos, kwarta sa katawang Pilipinon ang gi-tukod at tumaong mga negosyo. So si Al Alinsog Ragyod, mo'y independent, wa siya aliansa sa mga Marcos, wa siya utang kabubuton sa mga Marcos, dili siya politiko, umoto ang Vicente Herald, dihay time na siya mo'y kinadaghanaghalin din sa Subo, kay ang mga tao nga gustong mubasa o mga artikulo batok ni Marcos, ang Vicente Herald na may ilang malauman ng muprinta o mga artikulo batok ni Marcos. But eventually, ang Vicente Herald nawaarasad sa dihang si Al Alinsog, doon na ito sila problema sa management o niya, mura o dependent lang yun ni Al Alinsog ang Visayan Herald. So sa diyang di naaktibo si Al Alinsog na WhatsApp ang Visayan Herald. Pero dako ka yung kabahin sa kasaysayan sa pakigbisog batok sa diktadurang Marcos katong pagkatukod ug ang publikasyon sa Visayan Herald. So nag-una ko sa print kaysa broadcast. Pero ang akong contribution sa print, kanalang contribution ba nga binata? Contribution ba nga kung saray maabot sa una-una sa usa ka batan-on, di gil ko kolumnista, di ko regular nga journalist, igo lang ko mo-contribute, unya mahinamon kay ko nga magpaabot kalusa mo-publikar ang akong kontribusyon. Di ikapublikar sa akong kontribusyon, makita na ko nga napatik sa pahina sa newspaper, or para na ko, okay na yun. Okay na nga akong kalimutan. Hangtod nga na-estudyante na ko sa University of San Jose Recoletos, unya sa akong final year, fourth year na ko sa San Jose. Unya, 9 units na lang ang nahibili na ko. Mag-full load man ko sa akong first, second, or third year. So pagka fourth year na ko, tulo na lang ka subjects ang nahibili. 9 units na lang. So pertin na ko, ano na ko, bakante. Unya, 9 units pa yun, akong gilumpong o usa lang ka sunod-sunod na oras, so nakukin ko bakante sa Tibok Adlaw. Mutong pagsugod na ko sa broadcast. Gidawat ko sa DYLA in 1984, isip campus reporter. Unya, ni full time ko sa akong pagka-broadcaster sa DYLA. Kaniya to, DYLA, bisan unsay isugo ni aning Serge Rimonde, amo mang tumanon. Unya, mura ba og-abli kayo ang programming sa DYLA? Kay commentary o news programs man to ang DYLA. Unya, tungod sa kakuhang niya og mga trabahante, amo tanan, umauto yung labing maayog yun ako nga training ground. Tanan ako nakatunan sa broadcast media, dito na ako makatuni sa DYLA. News production, news writing, headline writing, interviewing, in-depth reporting, documentary production. Tanan nga aspeto sa broadcast industry na ako nagamit pag-ayo sa later on sa akong nisunod nga katuigan sa DYRF na sa DYAB o sa ABS-CBN. Dito na akong makatunin sa DYLA. Pero di na akong
sulti ninyo kung kanusa ako nagsugod pagka-kolumnista. I think one of those days nga I think nagsugod ko pagka-kolumnista sa dihang nagsugod ang Banat News. Nakauna-una silang Sir Dudong Gulyas o si Juanito Habat nga Sir Juanito Habat nga magbutang og Cebuano newspaper, Cebuano tabloid ang tawag ni adto. So gitawag nila Banat News. Unya nakabati na sila nako sa radyo nga kamao ko mo report o musuwat o binisaya, ila kong ikumbinser nga mag-kolum, magsuwat o kolum o lindog sa Banat News. So dito ko nagsugod pagka umsargod itay ako nakamauhan. So ang akong buhaton, unsay ako nakoveran sa radyo, ang akong kolum ni Adto, I think once a week pamantiyali to or twice a week, di ako kasiguro na. Dito ko nga, ang akong material para sa akong kainingon mo ko, sir, unsa may kong iswat? Akong ipangutan na si Juanito Habat siya, ay kanang kong lumbali, yung rara na siya o kuan, isamari lang ni mo ba ang mga panghitabo niya? Mas palauman lang ni mo kaysa ordinaryo nga report. Mao na yung kolom? Mao yung definisyon sa kolom ba? Aron lang kung makasabot ba unsa kalainan sa kolom o sa ordinary nga news report. So akong buhaton, ang tanan akong coverage, mangita ko o common thread sa akong mga coverage, o niya, mo'y akong subject sa akong kolom. So, nagsinip kong suwat ang kolom sa Banat. Unya, pangutana ko ang search ceremony, madana ni mo, dili madaot imong trabaho sa radyo, inkuha man, sir. Ako rin mga suwat niya, ako rin ibada, maura. Huwag ko'y, di bang kumuad to sa Freeman, di kumuad to sa Banat. Sumuto ang akong pagka-kolumnista sa pagsugod ako pag-kolom sa newspaper. At that time, tuguti akong isugutan ninyo ang pipila ka mga personalidad, ang labing bantugan ng mga periodista sa Subo yatong Higayuna. By the way, kanang periodista, mauna siya ay journalist. Mauna akong pagsabot, ang periodista mo ay journalist, ang broadcaster mauna ay magsisibya. Yatong Higayuna, ang broadcaster, broadcaster regyon, ang journalist, journalist regyon. I think usa ko sa pipila lang nga nakasuway ba o broadcast o print. But before me, si Chiking Charis, editor sa Sunstar, doon na siya ay programa sa DYRC. Katong, kalimot na ko, basta 15 minutes katong programa ni Attorney Charis sa DYRC na mag-interview siya o mga news personalities. Direct Line, mandiyal ito. Direct Line, ang title sa programa ni Chiking Charis. So, si Chiking Shari, si Aning Serge Ribonde, pipila sila sa labing unah mga pioneers na mga magsusuwat, mainly mga periodista, doon na sa mga programa sa radyo. Eventually, si Serge na dagit na sa broadcast. Gamay na lang kayo yung panahon sa print, pero di hagiapon doon yung column si Aning Serge Ribonde. Bisan og full-time na siya nga broadcaster. So, sa Sunstar, si Chiking Shares, si Wilfredo Boy Veloso. Kato si Boy Veloso, nagsugod to isip sports journalist. Maikay to siya sa sports. And then, nahimo siyang column writer, nahimo siyang opinion writer. Usa siya sa labing gibasa nga kolumnista sa Sunstar. Itong Higayuna. So, si Boy Veloso. Pero ang ngilingig yung kayo mukabar ng sports na ito, si Orlando Sanchez, na naamigo sa Mnako, nga taga-syudad sa Mandawe. O niya, si Jub Tabada, o guman pa ng mga periodista, ng mga karaan-karaan na. And then, pagkawa sa Visayan Herald, I think pipilak katuig humanawa sa Visayan Herald. Nitumaw ang laing newspaper, gitawag og News Time. Ang editor sa News Times si Jun Satore. Siya mo'y editor sa News Times. Si Jun Satore, wato siya mo makalahutay og dugay din kay ni puyo na siya dito sa Estados Unidos niya among na hibawan nga nagmasakiton in town si Jun Satore. Unya diha sa toy Visayan Post mantiyal ito ang tawag atong independent jud nga newspaper. Nga mura ba og ang nagtukod ang mga journalist gyud, mga community journalist gyud silang Max Limpag, si Marlene Delmar, ang iyang asawa,
silang kining si Fiona Bohos na abogada na karon, sila mo nagsugod ang Vicente Post nga independente yun. Mas independente pa kaysa Vicente Herald. Kana bang wag yun yung mga interes, wag yun politikanhon nga mga affiliations, independente yun ang maong pamantalaan. Pero maulagi, og dili dako, og pundo, og puntil ang publisher, gamayng pukling, nawasab ang Vicente Post na pamantalaan. Sa Freeman, ang bantugan kaayo nga akong mahinomduman, silang Bong Wenceslao, nga eventually ni Balin ug Sunstar, si Jerry Tundag, na mo'y murag assistant ni Juanito Habat, unya si Sir Dudong Gulyas, there was a time, suwat sa buong column, murag weekly column, sa Freeman, ug ang mga doon yung mga society journalist sa una, silang Ma'am Flor Inclino, si Nelia Neri na napahantod karon, si Chingay Utsurum, and of course, ang mga mas batano na silang Mayen Tan, si Marlinda ang Betik Tan. Karon ang mga batano na ng mga female journalists, si Michelle Palaobsanon, si Eda Daguok, o uban pa. Pero doon ay grupo ni Adto sa babae ng mga periodista na ligon yung gaan nyo. Influential kayo na mo mga batanon. Gipanguluhan to nilang Attorney Mary Jane Paredes na principally sa DYRC o sa DYBU, pero doon na set siya part sa news media. Si Aileen Manggubat na nahimong publisher o editor sa Cebu Daily News. Ang Cebu Daily News mo na yung latest nga edition. Bago na nga ni tumaw ang Cebu Daily News, sanga na sa Philippine Daily Inquirer din sa ato sa Subo. Si Thea Rinien, I think si Thea Rinien din sa Sunstar. And then, Nini Caballero sa Sunstar Sub. So, kining mga babae na mga periodista, doon na sila ilang grupo, gitawag nilang STET. O niya, ang ilang coverage, ang ilang mga beats, kuyaw kayo, military, police, so kada mga inkwentro ang mga babae mo yung cover. Kaya ang mga babae, pinangga mas mga police, pinangga mas militar. So mas dali sila makakuha o mga kasayuran. Mahitungod sa sensitibo kaayon ang mga issues sa nasunong seguridad, sa mga inkwentro kaniadto sa CPP-NPA o sa uban ng mga criminality stories, mga crime stories din sa Subo. Unya, hangtod nga, I think si Sir Dudong or si Sir Habat, mo iniingon ako, Leo, pwede ba ang imong kolom ato siyang ibutang sa Freeman? Kung saan mo, Sir, siya, ang imong kolom sa Banat, mo siya itong ipublikar sa Freeman. Kung, yung binisaya man na, Sir, siya, oh, kita'y magsugod, anak, na in English ang Freeman, pero ang imong kolom binisaya. Nero higil daily nako kada adlaw nako nga magkolom. In kulisura ana sir siya. Jesus, usara imo suwaton. Ya kami ni bahala iprinta na mos Freeman, iprinta sa namos Banat ang imong kolom. So I think usa ko sa labing una nga dunay kolom sa Banat, dunay sa koy kolom sa Freeman. Ug hangtod karon, I think ang akong kolom mugawa sa Freeman, mugawa sa Banat News, pero maura na koloma. Ang ilang manggong thinking mao nga lahi ang reader sa Freeman, lahi sa bang reader sa Banat, and they're hoping ma-interest ang reader sa Banat sa akong kolom, ma-interested ang Freeman sa akong ang mga reader sa Freeman sa akong Bisaya nga kolom. Og tungod adto diha na say ni tumaw ng mga Cebuano columnist nga imantala sa ubang mga newspapers. So kana nga innovation gikan ng Sir Juanito Habat o ni Sir Dudong Gulyas. Ug hangtod karon, I don't know nga nung gitugutan ko sa Freeman nga magpadayon para suwat og kolom both sa Freeman og sa Banat. Salamat kayo ni Sir Boy Mendoza og sa Star Group of Publications kay tag-iya karon sa Freeman ang Star Group of Publications naman. But I think doon ay special arrangement nga hangtod karon ang majority share sa Freeman mga Gulyas gihapon. Ya 49% ang mga Bilmonte na hali naman ni Manny Pangilinan. So si Manny Pangilinan na ang
at iya ang Philippine Star o ubang mga sakop sa Star Publication Pilipino ngayon. And supposedly ang Freeman, pero ang Freeman ga-retain sa mga gulias ang ilang majority control sa shares diri sa The Freeman. O di ko kasiguro ha, pero I think ako'y usas labing una sab nga journalist din sa Subo na mag-kolom everyday. Kaniadto ang kolom, hatagan ra ka og assignment unsa ra ka adlaw mo gawas. Amot din sa ko kasiguro unsa tuiga to nang sugod, giing na lang ko sir Habat og Mr. Dudong nga Leo, everyday na ka mo magsuwat ha? Ingo siya, sibut pasabot ana siya, siya gikan Lunes hangtod Domingo. Ingo niya, siya ipagawas na mo everyday ang mong kolom. Pero kung musumit kasi mong kolom everyday. Nahibug ko nga naman, sir, siya, daghan man mo basa sa imong kolom, Leo. So, mo ito, nag-everyday na ko. Wa na isipian, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes naman, Martes naman. Wa na'y bugto. Mabugto lang na, o Huwebes Santo, o Biyernes Santo, kung wa'y publikasyon, o kanang uban pang mga bakasyon sa bagong tuig na wa may publication mauna nga wa ko'y kolom pero or kanang muligoy ko or kanang doon in town ko'y maapikhan ba or doon ko'y kakulian sa panglawas maunang ma-absent ako og suwat o kolom but otherwise daily ang akong schedule. There was a time di na ko ka subay unsang tuiga pero I think mautong tuiga nga si Alvin Garcia na himong mayor sa Cebu City nga doon na baka ko'y problema sa Freeman or unsa di nagyug ko katumbok unsa rason nibalhin ko og suwat og kolom sa Super Balita. Nagkakolom ko kadiyot diya sa Super Balita. Ibitar ko ni Atty. Chiking Chares nga ari diri Leo kay niya naman ang tanang kolumnista diri ari na sir ka magkolom. So ni ibalhin ko, amot na suko bendato si Sir Dudong o si Sir Habat nako, ibalhin ko usuwat sa Super Balita. Sus, pila rin ako kasuwat ito Super Balita, lahi man. Pagsuwat na kong kolom nga against sa mga Garcia, ipatawag man ako nga, Leo, unsa man iyo mong kolom, Leo, nga, kuhan, kontra man iyo sa Alvin. Gisita din ko ba? Iyon ko, kangila, Dani, eh. So, tawag kong Sir Juanito Habat. Ingo, sir, pwede kong balik diya, sir. Gidawat ko lang balik sa Banat. Umana, hantod, sukan niya ito. Wala kong balik sa Sunstar. Okay, lahi ang Sunstar. Hilabdan ko sa imong iswat. Huwag di ko mahibong anong kikiha ko ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kaya na mga Garcia, di na sila katolerate o sukuhay ng opinion. Kunya, labi na o ila kang trabahante ba? So, mo itong kadiyot na kayo kung nagsuwat sa Sunstar o sa Freeman. Usa sa mga uncomfortable na sitwasyon nako isip broadcaster o isip journalist, isip columnist, mo itong unwritten bias against broadcast media din sa Subo. Na ako mabantayan matag-higayon makatambo kong meeting sa mga print journalists na para nila ang mga magsisibya irresponsible. Na ang mga magsisibya patakal ang istorya. So kung doon ako na ang iyang ikiha o libelo, kaming mga magsisibya ay patakal ang isulti. Mientras sila kunong mga wani nila isulti openly, pero mauna akong interpretation sa ilang body language, sa ilang mga forum na paapilon ko nila, na para nila ang mga broadcaster irresponsible. Ang mga broadcaster, way klarong training, ang mga broadcaster, parehas mga journalist na maayo kay pagka-screen, kay mas daghan man ang radio o TV stations din sa Subo kay sa print. So, nagkinahang, murag luag ba, mas luag ang screening sa mga broadcast journalist din sa ato sa Subo. Kay inunong tugo, dili ba ya? Dili man tingali nga mas responsable ang journalist kay sa broadcaster, pero maunay silent nga unwritten rule sa media sa Subo diri sa una. But eventually, ang mga broadcasters mo ni daog. Tanawa, kinsa may mga columnist sa mga newspapers. Tanawa kinsa mga reporters sa newspapers, mga broadcasters. Maybe tungod kay apiki ang panalapi sa mga newspapers, sila ba'y labing unang naapiktuhan sa dihang nitidlom ang kita sa media?
kay ang mga print media man mo'y labing ni kibra ang readership, labi na sa pagsud na sa internet, sila'y labing naapektuhan. So ang ilang budget ni Hiyosab motong tiyali din na sila makasweldo o full-time gyud nga mga reporters. Ang reporter City Hall sa radyo, ilang kuwaon nga may reporter na sa nila sa City Hall. Ang reporters Capitolio sa TV station, ilang nasang kuwaon is mag-part-time sa ila. Kunya, mga reporters, garahan sa ulo kong kita, niya nisugot sab ang broadcast media nga total additional exposure man na sa reporter or sa columnist. So karon daghan na kaayong mga broadcaster na mauna sa mga columnist o mauna sa mga reporters sa print media. So para na kumunay, labing dako na resbat na baw sa mga broadcaster sa una nga sawayon lang sa print media din isubo nga irresponsable o guay klarong training, bataka lang istorya. Karon sila na mo'y kinabag-an sa mga reporters o mga kolumnista sa mga newspapers din sa ato sa Subo. Tinulisam na tinuod nga mga print journalist din sa Subo, libyo. Nakasaksi sad ko nga inighatagay na sa presko ng mga print journalists, bisan ang labi matugan ng mga kolumnist, mo'y mo ko na una o kangkang o kamot o dawan. So di na garantiya na tungod kay print journalist ka, bantugan ka nga kolumnista, bantugan ka nga periodista, limpyo ka. Daghan sa gayong mga print journalist na manawat, mangilkil panguban sa mga news sources, either sa mga politiko o sa dagko ng mga negosyante. Karong bag-o, ako na-realize, importante kaayo ang pagpahibaw sa ownership sa mga newspapers, sa radio stations, o sa TV stations, if only to warn the public na kining maong mga media organizations, ang mga tag-iya ini, dili neutral na mga journalists, kundi mga negosyante. So, mao to nga, kami sa ABS-CBN, ang among tag-iya mga Lopez, wag mo to o namo kung namong mahitungod sa mga negatibo nga balita sa Meralco sa una, sa mga Lopez Petegia, sa mga kompanya sa mga Lopezes, sa Sky Cable, dili gyud may objective kay bisan kun wa may diktahi sa mga Lopez nung sa imong isuwat, pero ang presumption sa publiko, basta mga Lopez, di gyud naka hilabot ang ABS-CBN. Karon ang Philippine Star, di gyud ma-expect ang Philippine Star nga mo-atake sa mga negosyo ni Manny Pangilinan. Mahimo pang mo-atake sa mga karibal sa negosyo ni Manny Pangilinan nung kaniya kay siya may tag-iya sa Philippine Star. Sa magkaroon ang Philippine Daily Inquirer, gipanag-iya na sa mga Romualdez na iksuon ni House Speaker Martin Romualdez, di nakaka-expect sa Philippine Daily Inquirer nga all-out na yun nga mo-atake sa mga Marcoses sama sa gihimo sa Inquirer ni Adto sa independente pa ang ilang mga editors o mga publishers. Karon mga Romualdez na mo itag-iya sa Philippine Daily Inquirer o usa sa labing unang casualties sa pagkontrolar na, pagdominar na sa mga Romualdez sa Inquirer, mao si Sulita Monsod. Gitaktak na siya isang kolumnista sa Philippine Daily Inquirer. So muna, para na ako, importante siya pahibawon ang mga Subuanon. Kinsa itag-iya sa mga newspapers din sa ato sa Subo. Klaro man ang Freeman, mga Gulyas, mao'y tag-iya. So di isang kaka-expect sa Freeman nga objective kung doon ay kontrobersiya ang mga Gulyas. Ang problema ang Sunstar. Kaya ang Sunstar, mauna, sa una, gindungog na sila nga si Anos Conacher. May tag-iya sa Sunstar. In fact, isequester, modern na termino sa PCGG sa una, Presidential Commission on Good Government, isequester unta ng Sunstar. Pero, giangkon mas mga Garcia nga dili si Anos Conacher, mauto nakaikiya sa Sunstar. Kung bago na hasol ko, nga dako kay share sa Sunstar, ang mga gaysano. So, appeals na nag-iya sa Sunstar ang mga gaysano. Maudi na nga, kung doon ay balita batong sa mga gaysano, di girisgutan diya sa Sunstar. Ignon lang ang department store. Ignon lang ang business establishment. So, kana, sa mga media organizations na dili kay known ang ownership, mura o doon ay gamay budhi, doon ay gamay tikas kato sa publiko, kung dili ba sila mo disclose kinsa tinuod nila mga tag-iya, labi na kun ang mga ngas mga tag-iya dili maputang diha sa editorial box aron ma-forward ang publiko nga
mauni ang ownership ini maong publication o beware, dili siya completely objective kung maglambigit na sa mga business interests ining ilang mga tagiya. So, unsay kaugmaon sa print media dinis sa Sugbo, sa internet age. Ang print media dinis ato nisagup, nihangup sa internet. Ang Sunstar, ang Cebu Daily News, dili naman siya ang nahibili na lang karon ng newspapers, duha na lang yun. Ang Freeman ug Sunstar nga dunay hard copies. Ang Cebu Daily News, nagihapon sila pero wala sila hard copy, digital na lang. So, gitawag sila CD and digital. Kanang Inquirer, gitakdaon na ng palito ni Ramon Ang Mandelito, ang gusto mapalit sa Inquirer. And then, sa diyang giatake pag-ayo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang tag-iya sa Inquirer. Pero pag tanaw ko nung Ramon Ang, murawag di, wa siya ganahi, siya nakita sa Inquirer, mga tungwa ba na yun? O, kung si Ramon Ang paunta, isiraduan nung tanya si Budeli News. So, nagpabili man ang mga, wa ko kahibaw, kung sa gitiroon nga nahitabo, sa wa madayon si Ramon Ang, o palit sa Philippine Daily Inquirer. O, muna ang mga Romualdez, o karoon, balik sa gahom ang mga Marcos, at pertipabura sa mga Romualdez. Ang labing dagko ng mga publikasyon dito sa Metro Manila o sa Tibong Pilipinas, sila na mo'y tag-iya. Ang mga Romualdez na mo'y mga tag-iya. So, magamit kayo ni sila, inigdagan pagka-presidente ni House Speaker Martin Romualdez. Manong importante, mahibaw ta sa ownership ining mao mga publications, aron mahibaw ta kisi at tutuuhan, kanusa ta magbantay, di man ta mo ingon na completely biased sila sa tanan nilang coverage, pero kung maglambigit na sa ilang ownership, maglambigit na sila politikanhon o ekonomikanhon ng mga interes, makuyawan ta na dili sila objective o dili sila mutaho, bahibaw na to sa hingpit nga kamatuuran. So I think mauna yung labing dako nga concern sa media karon ang pagpanag-iya na sa labing dako ng mga negosyante sa labing dako ng mga media organizations sa Pilipinas. Kung kontrolado na sa mga dako negosyante ang media, kung may itong garantiya na musulti sila sa tinuod na bisan sa mga istorya na dili paborable sa ilang mga tag-iya. Maunang wako kasiguro sa direksyon sa umaabot sa media din sa ato sa Pilipinas. Doon na ba'y mabarog na citizen journalism pareha sa independent post dito, dito Visayan Post, Independent Post, katong mga independent publications, kining Rappler. Matawag ni mong ang Rappler nga mas independente kaysa ubang mga news organizations tungod sa ownership. Kay professional journalist man sila Maria Ressa o kaubanan, ang PCIJ, ang Philippine Center for Investigative Journalism, matawag siya nga independente ang PCIJ kaya wak man siya dagko ng mga negosyante nga tag-iya. Mutumaw ba? Doon na ba ilang mutumaw nga publikasyon nga independente nga ang interes sa katawhan maugyod mo ilang labanan o mo ilang ipatigbabaw o mo ilang panalipdan. Ato ng bantayan sa wabot ng mga buwan o katuigan. Nagasalamat sa inyong pagpaminaw sa itong sugilanon karong hapon nga naguluhan og periodista. Oba ni Dr. Iris nga nagtukar na sa iyang gitara, ituyog na mong CB karong hapuna, og ni CB nga tingduka mangod ng rase ni Musibno, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB Girl.